Bay. Saan bay? Kapaha juga na ni Adriana lagi yo. Sagod ya bay? Tubo akong gubak na bito. Ako ka na bay? Kapaha juga lagi. Bis kabasalan mo guna bay? Mis kebesaran din jadi bantu gra gwapo iki gwapo lawas ba? Grabe gitu. Raso kina ko sa una bugid ba oh. Okay. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないででも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな Ace! Asa naman to si Ace taon eh? Ace! Wis tao kasi papaw. Sige tulala dia. Naarap mereka daring bata ka? Ano nang pare pa? Sa'yo kay kakatabi, pero di daghanan trabaho sa balay. Wala pa kagaugas og plato. Wala pa kagabugag kahoy. Nya guna pa kapoy kayo pa? Pantay di ka muli sa balay ron ha? Pero di pa daghanan trabaho dito. Paulit to ha? Saan ka nang pag-diskarte ni Adriana no? So, palakas na ng guro ko niya no? Bay nasa Adriana bay. Excuse me, kailan mo ni Uncle Troy? Papanak na. Ano man, may tuyo. Kanang kuan manggodo kanang ipatawag song daddy sa asyenda ba kay naipatrabaho. Amo ba? Ano, manang balay na mo kana? Kana nasi papa na sulod. Sudlan lang nito. Adi ay. Wala, ani ko. Salamat kaya. Bay. Una na ko guni no bay. Chance ka na ako ning palakas akong crush. Una na ko na. Sige bay. A few moments later. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. It was at this moment that he knew. He fucked up. Yo mga kabisdak! So ayun, take note. Kung may mga trabaho sa balay, kung may sugo inyong ginikanan, dili na mo kinahanglan nga sugoon pa ay hamulihok. Kamo mismo sa iyong gagalingon, kabulo naman anak, kay inyo ng responsibilidad na anak. Yes, tama to. O dili tungod kay na kay crush imong buhaton ng imong mga buhaton sa balay. Buhatan na kay inspirasyon na nimo imuhang pamilya. So katurang among mga istorya mga kabisdak. So don't forget to subscribe to our channel. Please click the notification bell to make you updated for our next videos. Thank you for watching. Like, share, and comment down below. Thank you for watching and God bless. Peace.